Inyong mabati karon ang tulumanon, tubig sa kinabuhi. Ang tubig sa kinabuhi, hatud ka nato sa GCIL ug watersoflife.net. Ug karon ania si Brother Lloyd Galion. Roma 15, 6 ngadto sa 13. Atong basahon ang kasulatan matud pa diri. Aron magiusa kamong tanan sa pagdaig sa Dios ug amahan sa atong Ginoong Hesukristo. Busa alang sa himaya sa Dios dawat ang inyong sigka magtotoo. Ingon nga gidawat kamo ni Kristo. Kay si Kristo nahimong sulugoon sa mga Hudyo aron pagpakita nga kasaligan ang Dios sa pagtuman sa iyang saad ngadto sa mga patriarka. Ug aron dayon sa mga dili Hudyo ang Dios tungod kay sa iyang kaluoy. Sumala sa gingon sa kasulatan, busa pasalamatan ko ikaw taliwala sa mga dili Hudyo. Awiton ko ang mga pagdaig alang sa imong balaang ngalan. Ug miingon pa ang kasulatan, paglipay kamong mga dili Hudyo uban sa piniling katawhan sa Dios. Miingon pa gyud ang kasulatan, daygan ninyo ang Ginoo kamong tanan nga dili Hudyo, daygan ninyo siya pag-ayo kamong tanang katawhan. Ug miingon usab si Isias, moabot ang usa ka kaliwat ni GC mutungha aron maghari sa mga dili Hudyo ug mahimo siyang paglaom nila. Ang Dios nga tinubdan sa paglaom magpuno unta kaninyo sa tanang kalipay ug kalinaw pinagi sa inyong pagtuo kaniya aron magpadayon pagtubo ang inyong paglaom pinagi sa gahom sa Espiritu Santo. Okay, mo to mo ito no ang tipik sa Biblia nga atong gibasa. Karon yan atas pagsaysay. Ang mubasa sa Kapitulo 9 hangtod 15 sa sulat sa taga-Roma makasabot nga ang kasagarang kinabuhi nga giambitan sa mga Kristohanon ug mga Hudyo. Niadtong dili lang mga Kristohano ug Hudyo, lakip kani mga hintil nga nagbugna og dili makatarunganon nga panagbingkil kanila. Ang sentro niining panagbingkil mo ang pagputli sa kagalingon sumala sa balaod ni Moises og ang ibang Hudyo Kristohanong mga bersikulo. Sa tumong sa maayong pulong ni Pablo sa taga-Roma mao nga mahiusa ang mga magtotoo ug mga Hudyo kauban sa mga hintil ug pagtukod sa tulay ibabaw sa pungaw taliwala kanila. Kay si Kristo mismo ang nagiusa kanila. Mao lagi ni ang panaglalis no kay mga Hudyo stricto man gyud nga ipasukip ang ilang balaod aron nga makadugang sa pagkawatarong. Pero mo lagi nahimong lalis nila kay ang mga Kristohanon dili man obligado nga mosunod sa balaod ni Moises kay dili man sila mga Hudyo. Mao nga gisulat niya sa katapusan sa iyang sulat, mingon pa nga dawatang matag usa bisan sa inyong panaggalahi o mga gigikanan lahi-lahing mga tradisyon ingon nga si Hesukristo midawat og miluwas kaninyo o kinsa kadtong ila sa sekreto niini nagpahimaya sa amahan sa anak ug lang espiritu kauban sa tanang magtotoo sa walay pihig-pihig sa walay pag-iyahay o walay kasilag. Ngani man dinhi sa atong dapit sa Kabisayaan ug Mindanao kita nga mga Cebuano usa gining dako nga panagbingkil-bingkil no tali usab sa labi na diri sa pulo sa Mindanao. Kini bang nagkalain nato nga mga tradisyon ug lain-lain nato nga mga tinubdan kay no na may mga lumad nga nagpuyo dire medyo wala gina sila ang medyo kung mo apil sila sa Kristohanong bundok apo man lagi puno sila yung mga tulumanon nga ginasunod sa ilang tradisyon. Mahimo gyapon kining kabikil-bikil mga igsoon kini pong mga kaigsuonan nato nga mga Muslim no o Christian mo ni sila nagbingkil tungod sa panaglahi lagi ko tinubdan sa pagtuo. Ang gugma nagtinguha sa paghiusa og managlahing mga magtotoo og ang gugma ni Kristo mao ang maglig-on kaysa bisan unsang walay basihan nga panaglahi. Si Pablo may klaro niini nga prinsipyo sa mga magtotoong Hudyo nga ang Mesiyas nahimong sulugoon sa mga Hudyo aron ipadayag ang pagkamatarong ug kamatuoran sa Dios. Tumanon ang mga saad sa pulong ug buhat. Abot ipasabot mga kaigsuonan nga walay relihiyon no nga ingon ta gidapigan ang atong Ginoo dili nagbasil lang sa iyang kaluoy gugma nga tos katawhan. Mao na hinungdan nga kita sab diri sa pulo sa Kabisayaan Mindanao
walay gipihig-pihig nga mga reliyon kundi ato lamang ipaya ang atong Ginoong Jesucristo. Ang apostol mipasabot ngadto sa mga magtutuong hintil nga tako sila sa pag himaya sa Dios tungod kay siya maluluyon ngadto kanila ug nakikuli no kanila ngadto sa Dios og bisagop og bibag-o kanila. Ang pagdayeg ngadto sa amahan ug anak niadtong dili mga Hudyo maoy pagmatuod sa ilang pagpili kang Kristo. Kini usab usa ka katumanan sa gisaad sa daang tugon kay Kristo mao usab ang iwag sa mga hintil. Suga no matawag nato og suga sa mga hintil ug magkristohanon nga mga hintil may katungod usab sa pag-ambit diya sa kalipay sa Dios nga giklaro ni Kristo nga gusto niyang matagamtaman sa inubanan sa kalipay. Babasa ka na sa Juan 15:11 o Juan 17:13. So sa ato pang igsuonan nga ang paglamdag no sa kamatuoran dili lamang katuyuan alang diri sa mga kaigsuonan nato sa Mindanao sa mga Kristiyahanon kundi laki po sa kini katuyuan nga ipaabot kini ngadto na sa itong makaigsuonan nga mga Muslim alang sa mga magtutuo sa mga hintil kinahanglan dili makalimot sa mga magtutuo mga Hudyo apan silang tanan dapat maghimaya samahan og anak ug tingog uban sa ilang mga kasing-kasing. Ining mga saad sa daang tugon dili malimitahan tungod kay usa lamang kini ka dapit no pan kini naglangkob ngadto na sa tanang gipagigsaad sa mga nasod ug sila paghimaya sa amahan pinagi kang Ginoong Hesus. Niining hinungdanong pagigsaad atong masinati ang espirituhanong otoridad o dakong buhat sa kaluwasan alang sa katawhan. Siya nagtuo kang Kristo mag-ambit sa kadato sa iyang kaluoy. Si Isaias mitagna og dayon usa ka salingsing ang mugawas gikan sa sanga ni Jesse. Yan ang adlaw ang gamot ni Jesse mobarog isip bandila sa katawhan. Ang mga nasod budapig kadto kaniya o butugyan sa iyang paglaom kaniya. Si Jesus usab mimando sa iyang apostoles nga mulakaw og magkabig og mga disipulo sa tanang kanasuran aron sila magiyahan mapuno sa espiritu og ang gingharian sa Dios motunhay diha kanila. Ang mga pag-ampo sa apostol sa mga hintil mitungong sa pagsangyaw sa paglaom din ang panagiusa sa mga magtutuo nagagikan. Ang apostol nagtinguha sa kahupnganan sa tanan uban ang langitong kalipay ug ang kalinaw sa prinsipe sa kalinaw maestablisar sa tinuod nga pagtuo diha sa panagiusa sa balaang Trinidad nga unta silang tanan mahimong dato diha sa paglaom ug gahom sa balaang espiritu. Kampo taigsoon ngitnon nga mahal nagampo kami kanimo pinakisimong anak nga si Jesus giyahan ang mga magtutuong Hudyo dili Hudyo dili sila mutamay sa patag-usa ug ang tanan unta magtuo mo ilang sila nahimong dili makitang kabahin sa paghimayad ni Jesucristo. Itugyan ganila ang tanang kahimpitan ni Kristo kay usahan sa pagtuwa ron sila magpabiling hiniusad diha sa gahom sa walang espiritu. Amen. Tunay pangutana, yun sa ni Pablo pagtinguha nga malagpasan ang mga dili ang dili kalikayang mga panagbingkil sulod sa iglesia sa Roma. Salamat sa Inyong nabati ang tubig sa kinabuhi. Kung aduna kamoy reaksyon, pangutana ug opinyon, i-text ka na sa 0908-426-7070 o kaha 0906-7909-298. Sa dugang pagtuon o pagpaminaw, adto sa watersoflife.net, i-click ang Cebuano. Daghang salamat sa imong pagpaminaw.